Pipila ka mga curfew violators sa Barangay San Antonio, Agdao, Davao City ang gipalangoy sa mga pulis sa kanal isip silot. Unsa ka ang reaksyon ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte kalabot nini? Atong sayron sa live report ni Jandy Esteban. Jandy! Tek giangkon sa mga curfew violators ang ilahang kalapasan na pansobra ra daw kaayo ang maong silot. Si Mayor Sara Duterte Carpio wala makauyon sa gihimo sa mga pulis. Lagi pasalog ka na. Uy! Dili madawat ni Frederick Matias ang gipahimo sa mga pulis kanila. Usa siya sa siyam nga gidakop human mila pa sa curfew ug isip silot gipasalo matud pa sila sa kanal sa YCF Santo Niño, Barangay San Antonio, Agdao, Davao City niadtong nakalabayng gabi. Subay-subay yun mitanan. Kaya gipalingkod, gipalapil pa itong nakuyapay nga laki di, nga ba na mo. Ang gibuhat nila sa mga nakainom tubig na. Nga kiyangog ko niya. Nang ilang trabaho nila ba nga. Oh, yes. Single father ko ko. Akong ginabuhay na ko. Gamay na kayo akong income na ko sa pamasayro. Naon pa ninyo nila. Sumala sa katong walo nga gidakop sa mga pulis nga gipalungoy sila gikan dinhi paingon didto gibana-banaan nga 15 meters ang gilayon sa atong makita labihan gayud kahugaw sa tubig ni ining kanal. Ang uban sa gipasalom aminado sa ilang kalapasan apan sobra ra daw kaayo ang gipahimo kanila sa mga pulis. Inod man pud ma'am nga nami sala. Dawat mo na ma'am. Bisa pagpisuhon mi nila pila ka bulan diya ma'am. Dawat mo na. Ang dili ako madawat ma'am nga gipasalom mi kanal. Kahugaw ana, pagawsan kami nila nga magmas mi. Paduulo mi nila kanal na mas labaw pa na sa COVID na nadatan ang kagaw. Ang maong pangitabo nakuhaan og video sa usa ka netizen ug nag-viral online. Makita sa video ang nakaunipormeng pulis ug pipila ka barangay official nga nagtan-aw ra sa hitabo. Wala pay pahayag ang maong mga opisyales. Pero kung ang purok leader ang pangutan-on, tama ra daw nga gipalangoy ang mga nadakpan sa kanal. Ma'am, sa tan-aw nimo tama ba to? Para sa amo, tama to, or mutagam sila. Okay. Kay bisan unsaon na mo sila og robing ng istorya, di kasabot. Kung ikaw mosalom diya ma'am. Tanawa. Nya ikaw mosalom diya, sugot di ka. Pasalumon ka din na. O gani mo na ang istorya diha. Apan si Davao City Mayor Sara Duterte wala makauyon sa maong hitabo. Humane ba ang pasilingon ang isa ka tao, palangoyon ang isa ka tao sa kanal? No, it's not humane. What is humane is that gipalimpyo sila dapat sa kanal. Gipaimbestigahan naman daw sa Davao City Police Office ang panghitabo. Atong gipangita kung kinsa jud na nga personnel na taga DCPO o kung mailhan nato na siya mapamatud-an nga naa siya gihimo nga dili maayo. Pasakaan na to og kriminal o administrative sanction. Apil pa tong katong kinsa pa ano ito barangay officials ba or kinsa ang nalambigit ana nga issue. Tek na sayran nga ang barangay official nga nakuhaan sa video mao si Kagawad Kapuyan. Amo ang giadtuan ang balay ni Kagawad Kapuyan aron kuhaon ang iyahang bahin apan wala siya dito sa amo ang pagbisita. Apan abli gihapon ang One Mindanao alang sa iyahang kabahin. Tek. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.